kini ang iyong igsuon sa kanginan sa atong buhi nga Dios, Brother Riel Corinta, nga maghiskot na usab kita sa iyang nga balaan nga pulong nga diin ato gid kini siya nga kailangan nga ato kini pamation tungod kay maabot ang adlaw nga humala pa sa Amos 8:11 nga moabot ang adlaw o panahon nga adunay dako nga kagutom ug kauhaw nga dili kagutom sa tinapay o pagkaon o kauhaw sa tubig apan kagutom ug kauhaw sa pagpamati sa pulong sa Dios. Ug ingon pod ang Bible sa Daniel 12:4 nga ang mga tao busy na o wala na kayo panahon sa pagpamati o pagpaminaw sa pulong sa Dios kay na busy na sila sa ilahang mga gipangbuhat nga adunay uban nga mga tao naga to and pro. Mabasa na to sa Daniel 12:4 nga, "But thou, O Daniel, shut up the words and seal the book, even to the time of the end. Many shall run to and fro, and knowledge shall be increased." Moabot ang adlaw nga ang mga tao dili na kaayo sila makapanumbaling tungod sa kabisi sa ilang trabaho, sa ilang mga activities, labi na gid nga ang panahon karon nagaka-increase na ang knowledge nga ang mga tao dili lang kay busy na kundi naga-increase pagid ang knowledge nga ingon pa sa uban nga mga Ilonggo nga ang English Ilonggo daw kay many shall run to and fro nga daghan ang mga tao nga magadto nga ri na sa tungod sa kabisi og sa una nga og naga-increase ang knowledge kung sa una nga panahon nito nga ang telepono perti na dayod ka ng high-tech para sa ila sa una nga panahon nga nito nga ang telepono niya napagyoy katabang sa una nga panahon kung naay telepono adunahan man gyud unya naay istorya nga ang katabang ni ring ang telepono gisugo niya ang iyang katabang nga tubaga ang telepono mila o tubag pud ang sulgoon nga lagmila ma'am wala may mo hello wala may mo tubag ma'am niingon po dayon ang iyang amo nga baliha luhi niingon ang iyang amo baliha ang telepono ba niingon ang iyang amo nga ang iyang sulgoon nga puntili so nagahantod nga nagaka-high-tech ang panahon nga so sa una nga panahon telegrama lang nya maabot pa gid ang telegrama halukan gina nila ang telegrama nga gikan sa sulat sa ilang anak nga gikan sa abroad sa gawas pero niabot pa gid ang panahon nga nagaka-increase ang knowledge na imbento ang cellphone nga kaning Nokia 11 or Nokia 1110 or Nokia 3310 nahanaw na ang kaning telegrama og nagaka-increase na ang knowledge antod niabot pa gyud ang panahon nga karong panahon na nga touchscreen na ang cellphone no sa unang panahon ang TV black and white karon colored na gyud nga mga flat screen pa gyud mga dagko pa gyud nga TV nagaka-increase ang knowledge og aduna nay karoy gitawag kanang drone nga mulupad no nga makit-an kas kamera nga napagi kamera ang drone nagaka-increase gyud ang knowledge ug nagaka-high-tech ang panahon nga din ang mga kabataan nga naatlan ana nga panahon nagaka-spoiled na sila labi na nanay mga games ang cellphone busa na biyaan nila ang pagtagad sa pulong sa Ginoo o pagsunod sa kabubuton sa Ginoo sa tua dinhi sa kalibutan og nga dili lang kay kanara moabot pa gid ang panahon nga ihikaw na gyud sa moabot na gid ang panahon nga wala nagipulong sa Ginoo panahon sa Great Tribulation kay dili na gyud madunggan pa ang pagsangyaw sa pulong sa Dios anang mga panahona samtang karon naapatay maayo nga igdulungog dili pa kita bungol-bungol ato gid kanang gamiton tong dalunggan sa pagpaminaw sa pulong sa Dios samtang naapatay mata makabasa pa ta sa pulong sa Dios dili pa ta buta-buta ato gining gamiton ang atong mata nga magbasa sa iyang pulong kung dili ang atong tiil o atong panglawas ang atong tiil dili pa bakang-bakang kiang-kiang sa paglakaw iadto gina nato sa simbahan o ilakaw-lakaw o
o gamiton sa buluhaton sa Dios. Mauna nga samtang naapay panahon nga dili pa karon pamin sa Word of God, ato gid kini siyang gamiton ang atong kinabuhi sa pagsunod sa og pagtuon og pamalandong sa iyang nga pulong. O karon nga adlaw sa gyapon mao lang gyapon ang atong tema, the seventh dispensation in the Bible. Ug una kita magapadayon, magampo na kita. Labing gamahanan og balaan nga Dios karong orasa, himayaon og dalagon kay imong ngalan Ginoo, nga gatagan na usab nimo kami og kahigayunan sa pagtuon og paghiskot sa imong pulong ugad. Aman akong ginaampo kanimo God nga ikaw gid Ginoo magagamit ka nako Lord nga takos Ginoo. Dimpuhi ako sa mga kasalanan himo Ginoo aron mahimo akong worthy sa pagsulti sa imong pulong Lord. Himo ako Ginoo nga angayan nga magdala sa imong pulong karong orasa Lord nga kahaponon ug bisan pa man amahan akong gi-acknowledge ang balang Espiritu Santo nga maugoy mo giya kanako Ginoo sa pagsulti sa imong balaan nga pulong. Bisan pa man Lord ikaw mga abog sa mga dili mga may nga elemento Ginoo, bisan pa man sa nagapaminaw Ginoo nga taga-islog maay Ginoo nga panahon og kahigayunan sa pagpamati sa imong pulong Lord nga dinasa sila kung naging sab ikaw sa imong pulong muhain katong isa o duha nagakatigom sa imong ngalan ana ikaw uban kanila. Busa salamat kay Ginoo nga ikaw amo gid ginaday kanunay Lord bisan pa man sa paghisgot sa imong pulong dalagon imong ngalan Lord. In Jesus name we pray. Amen. Last Sunday, ato nang if we can still remember no nga atong natakil ang katong ang Kingdom of Judah nga nasakop sila sa Greece Empire apan nakalingkawas sila sa kamot sa mga Greece Empire no nga nakaangkon sila og mga independent na nga panggobyerno ang Judah apan niabot ang panahon nga ang Greece Empire nalupig na usab sa Roman Empire. Nasakop ang napildi og nag-change og empire sa nga panahon nga adiin from Greece Empire nahimo na sad nga ang mananakop sa kalibutan ang Roman Empire na sad og pagka 63 BC ang general sa Roman nga si General Pompey ni intervene og war sa Judah og pila istorya nasakop sa Roman Empire ang Judah nga diin nga ang Roman Empire nagsakop sa Judah nga wala siya naga-intervene sa ilahang nga religious practices or kanang ilahang mga observation o kanang uban pa nga mga tinuan sa Judah basta maghahatag lang ang Roman ang mga Judah sa Roman Empire og tax nga gingon ni Ginoo sa Kristo ihatag kang Caesar ang ka-Caesar og sa Ginoo ang iya sa Ginoo og pilay istorya giusa sa Roman Empire ang Juda og ang Samaria nga diin mao kana siya ang Northern Kingdom sa una nga kaning mga Samaria mao kani sila ang mga salin sa mga nanghawa nga ancient Samarian katong 10 tribes nga ni migrate padulong sa lain-lain nga nasod nga diin nahimo usab ko to sila nga nasod kay kaliwat kato sila ni Jacob nga kung importante ang kaliwat ni Ismael nga nahimo nga Arabs na isaw nga nahimo nga Edomites mas importante ang 10 tribes nga nangahimo usab kato sila nga mga nasod kay diin sa according sa Leviticus 26 nga ang ilahang panalangin walay nga gisaad kang Abraham walay condition but pasabot bisan pag nagpakasala sila nagsimba sila Diyos ihatag maangkon gid ang panalangin sa napulo ka tribo nga ni migrate na sa lain nga mga dapit sa lugar especially sa northwest ug pilay istorya giusa sa Roman Empire ang tribe of Judah ug Samaria nga usa na lang sila ka kingdom nga gitawag na giusa nila og gitawag na pud og Kingdom of Israel nga diin plano wala man sad dili man sad kabubuton sa Ginoo nga ang Kingdom of Israel ma-split tungod lang kini sa sala ni King Solomon nga nagpataas og buhis sa Kingdom of Israel mo to nga ni revolt sila ang 10 tribe mo to naglahi sila
gisamutan pagid siya ang anak nga si Rehoboam, mao to nga na-split ang Israel sa duha ka kingdom ug karon balik sa panahon na sa Roman Empire. O pila istorya ang Juda ug ang Samaria usa lang sila ka nasod apan aduna sila mga autonomous province nga ang nasod sa Samaria dili makapanghilabot sa panggobyerno sa Juda ug ang Juda usab dili makapanghilabot sa Samaria, especially ni atong panahon sa 135 BC nga ang king or ang ruler sa Juda sa panahon sa mga Maccabees dynasty o Hasmonean family, Hasmonean dynasty, ni-intervene sila tungod kay ang Samaria nagahimo sila ilang kaugalingon nga relihiyon nga din gibarugan sa mga Israel nga Jewish ang tinuod nga relihiyon, gipulpog niya ang temple sa Jerusalem, Mount Gerizim Temple, tungod kay ang ilahang Ginoo kato lang yung nagsugo nga ang temple naa sa Mount Zion o dili sila gusto nga mag-under sa Jewish mo to nga na para ma-avoid ang confusion gibadlong kato ni John Hyrcanus niya 135 BC nga gikan sa nga high priest nga ruler sa Maccabees dynasty ug mao kana nga walay pakigsandurot ang mga Jewish sa Samaria Jewish sa Samaria or Juda tungod kay dili sila mo submit sa kabubuton o tinuan sa Ginoo nga ang lampara naa lang gyud nagagikan sa Kingdom of Judah or temple o pila istorya wala na mag-under ang Samaria sa relihiyon sa Juda. O mao kato ang nahitabo sa Kingdom of Judah nga kaniadto independent sila apan gisakop sila sa Roman Empire og sa katapusan nga paghari sa Maccabees dynasty nga si Antigonus niadtong 40 to 37 BC, ang Roman Empire ni appoint og sarili nila nga hari or puppet king, usa ka hari nga bisyuso, usa ka hari nga dautan, usa ka hari nga nidawat laglimpyo nga nakalit lang siya kahari nga mao si King Herod. Mao gi-appoint sa Roman Empire nga mahimo na nga bag-o nga hari sa Israel sa nasod sa Juda na si King Herod o gipapapapha ni King Herod ang last nga hari or ruler sa Maccabees dynasty nga si Antigonus o si Haring Herodes na ang nahari nga gi-appoint sa Roman Empire. Atong makita diri no nga that was the story of Judah, the rise and fall of Judah. Sa ato usab nga Kristohanon nga kinabuhi, dili nato matag-an nga kanunay kita nga rise atong pagpangalagad sa Ginoo nga karong semana pitpul ka sunod semana backslide na diay. So dili kita kagarantiya nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo kanunay kitang naa sa ibabaw o nga diin pag naay panahon nga nagmalawiyahon kita sa pagpangalagad sa Ginoo. Mo na nga pero ang pinakanindot diha kung naka-maintain ka sa imo pagpangalagad sa Ginoo nga always faithful ka sa pagpangalagad sa Ginoo, unsaon ka na siya nga kanunay gyud nga magabasa sa iyang pulong day and night, magatuon ug magaditit siyang pulong, magmainang puon ug kanunay nga mo participate sa iglesia, mo simba ug magparticipate sa mga buluhaton, mahilikay gid siya sa iyahang pagkahulog sa iyang espirituhanon. Kay kung kita nga Kristohanon magluya-luya ta sa pagpanglagad sa Ginoo, inactive ka ita spiritually, posible nga ibalhog ta sa Ginoo sa mga pagsakop sa mga dautan nga mga kahimtang o mga kalisdanan sa kinabuhi. Sama sa inhitabo sa Israel nga diin nagasimba sila Dios gibalog sila sa Ginoo ngadto sa dili mga maayo nga kahimtang. Muna nga og labi na gid ang nga mosabong sadya nga atong pag-alagad sa Ginoo, dili lang kay nidawat kita sa Ginoo
kung dili mo submit gid kita kung unsa ang kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi. Dili sama sa Samaria nga wala sila mo submit nga ang ilahang relihiyon, Jewish or naa sa Juda, sama usab ana ang hitabo. Kita nga mga Kristohanon, atog yung isubmit ang unsay kabubuton sa Ginoo nga dili lamang kay nagadawat kita. Ingon ang Bible nga kung mosunod ka kanako, kalimti imong kaugalingon, take up thy cross and follow me. Kalimti imong mo kaugalingon sa mga kalibutanon nga lipay-lipay. Ang mga kalibutanon nga kalipay, iya lang na sa mga walay Ginoo. Take up thy cross, aswata ang cross nimo. Sa ang cross na to, mo si Jesus Christ nga atong iyang ebanghelyo. Musangyaw gid kita o nga kung na dili man ikalimod nga ang dili sayon ang Kristohanon adunay mga cross, mga kasakitan, suliran, problema, ato kana nga andamon ug ato kana nga aswaton ug mosunod kita kang Ginoong Hesukristo nga diin kita nga mga Kristohanon dili kita mahisugamak sa kadautan ug kalisdanan sa atong kinabuhi nga masakop kita sa atong kalaban kung kita dili lang gyud mubulag sa Ginoo. Cling unto me, ingon ang Ginoo nga magaduol lang gid kamo kanunay kanako. O hantod nga niabot ang panahon nga ang gisaad sa Dios nga mangluluwas na tao sa Israel. Nga mabasa nato sa Genesis 15 nga gisaad dito sa Ginoo nga ang seed of a woman matao o nga kini magadugsak sa ulo ni Satanas or ulo sa bitin og ang bitin magasamad lamang sa tikod ni Ginoong Kristo nga pinaagi sa iyang paglangsang sa cross. Og napas og hantod nga kini nga promise naabot kini kay Abraham nga dili sa tanang seed kini gisaad kundi sa usa lang ka seed nga gisulti diri sa Book of Galatians 3:16 nga nagaingon diri nga dili sa tanang seed gisaad kang Abraham kundi kani nga usa nga seed mao si Jesus Christ. Now to Abraham and his seed were the promises made, he saith, not unto seeds of as of many, but as of one, unto thy seed which is Christ. O pagkahuman, naabot kini nga seed ngadto sa tribe of ngadto sa Israel, ngadto sa kingdom of Israel, sa 12 ka tribo sa Israel, ang tribe of Judah, ang natungnan nga mahiagto kini nga seeds nga sumala sa gipanalangin ni Jacob kang Judah nga diin sa 12 niya ka mga anak ang natungnan sa panalangin nga mahiagto nga seed nga nahiagto kang Judah nga mabasa nato sa Genesis 49:8 hangtod sa 12 kini nga panalangin ni Jacob kang Judah. Ingon diri, Judah, thou art he whom thy brethren shall praise, thy hand shall be in the neck of thine enemies, thy father's children shall bow down before thee. Judah is not a lion's whelp from the prey, my son, thou art gone up. He stooped down, he caught as a lion, and as an old lion who shall rouse him up. Atong hibaluan dinhi nga dili kang Judah ang katayuan sa panalangin. Bisan og si Judah ang gipanalanginan ni Jacob, apan ang panalangin o ang blessing dili kini nahinungod kang Judah kundi sa iyang seed nga mao ang sa verse nga Lion of Judah nga mao ang Messiah nga niingon diri, thou art he whom thy brethren, o nga diin ang Messiah daygon og yukbuan sa
Israel. Nga ingon diri nga ang Lion of Judah mahimo siya nga diri sa verse 9 mahimo siya nga usa ka conqueror sa tanan niya nga mga kaaway. Nga ang tanan niya mga nabisan pa man mga nasod nga kaaway, walay kaya kanya iyang makanker ang tanan sa kaning gitawag og Lion of Judah nga mao ang Messiah. Og ang verse 10, the scepter shall not depart from Judah, nga ang scepter, ang pagkahari sa maong kingdom wala nay katapusan, shall not depart from Judah, nga mao nga ang hari inini mao si Ginoong Kristo. Nga ni atong basahon pagpadayon, nor a lawgiver from between his feet until Shiloh come, and unto him shall the gathering of the people be. Until Shiloh come, wala nagpasabot nga ang pagkahari sa tribe of Judah, ang pagkahari ni Ginoong Kristo naundang sa giingon diri nga until Shiloh come. Tungod kay kining termino nga Shiloh mismo gikuan kini siya nagkahulugan kini sa dapit sa pahulayan nga og gigamit sa ubang dapit sa pagtumong sa Misaya nga mao si Ginoong Kristo, nga kinsa mao ang mudala ningon diri sa kuan, and unto him shall be gathering of the people be, nga kinsa mudala sa iyang mga katawhan nini sa dapit sa pahulayan. Og kani nga pa Shiloh or pahulayan gihulagway kini siya sa verse 11 ug 12 kung ato kining basahon, nga yuta nga usa ka yuta nga naay kalinaw, kauswagan, kadagaya og hingpit og sobra sa tanang maayong nga butang. Or ingon sa Romans no nga ang himaya dili matukib og pulong ang himaya nga ipadayeg na sa Ginoo kanato. Kung sadya nga kita mag-uban na og hari kang Ginoong Kristo. So kung unsa ang imuhang gihunona nga nindot sa imong hunona, dili pagid kana siya mahitukngan ang kanindot sa gingharian sa Dios kung imo kanang maangkon sa umaabot nga panahon. Mao kana ang giingon diri sa hantod nga naabot ang panahon nga sa Kingdom of Israel natao na ang manunubos or ang seed nga mao si Ginoong Kristo. Ug ang sa iyang pagkatao there has a price. Dili lang kay basta-basta na to sa ko adunay price. Ang iyang pagkatao nabugtian og daghan nga mga gitawag kini og nabugtian o gitawag kini og the massacre of the innocent, nga diin ang mga bata gipamatay kay si Ginoong Kristo. Ang bata nga si Ginoong Kristo gidala ni Mary Joseph gitago ngadto sa Egypt, while ang hari nagamandar o nagamando sa iyang kasundalohan sa tibuok nga iyang gisakpan nga ang tanan nga mga bata nga nag-edad og 2 anyos panaog pamatyon. Basahon nato sa Matthew 2:16. Then Herod, when he saw that he was mocked of the wise men, was exceeding wroth, and sent forth and slew all the children that were in Bethlehem, and in all the coast thereof, from 2 years old under, according to the time which he had diligently inquired of the wise men. Nga ang tanan nga mga inusinti nga bata, nga according sa Wikipedia gibana-banaan nga mga 144,000 nga sa tanang tribo sa Israel gipamatay ni King Herod, nga diin ang pagkatao sa atong manunubos nga Ginoong Kristo gibugtian og dili matukib nga presyo kay gisakripisyo ang mga dugo sa mga inusinti nga mga bata niadto nga panahona. Sa ato usab nga pagpangalagad sa Ginoo, dili kiniingon nga sayon, aduna kitay mga ginasakripisyo pod para maangkon nato ang mga butang. Aduna kita ginasakripisyo nga magampo ta. Halimbawa sa atong sa inyong mga anak nga gipaeskwela nga
Grabe ang inyong inampuay sa Ginoo nga makahuman gyud siya sa pag-eskwela. Grabe ang uban sa grabe ilang inampuan sa Ginoo nga makatrabaho. Dili basta-basta ang kinabuhing Kristohanon kay kung nakitay pangayoon sa Ginoo, buktian gid nato kini og mga pag-antos sa pag-ampo nga kung naatay mga igsuon sa pagtuo nga nagkaroon og mga gamit, resulta kana sa ilang pag-ampo ug pagpangalagad sa Ginoo, gibuktian nila pag-ayo kay dili basta-basta ang blessing nila angkon, gibuktian ka na nila og grabe nga pagpangayo sa Ginoo. Magkaroon silang sakyanan, makatrabaho ang ilang mga anak, aduna gyoy sakripisyo o aduna gyoy price ang imong pagpangayo isip Kristohanon ngadto sa Ginoo. Kay kita nga mga Kristohanon, wala kita tudloi sa Ginoo nga dawat limpyo lang, kundi gituduan kita sa Ginoo nga kanunay gitang magminampuon kaniya, kanunay tang magpangayo kaniya, nga aron ad gambut pasabot nga mga sacrifice of prayer. Mausad ni ang nahitabo sa pagkatao ni Ginoong Kristo na sakripisyo ang mga inusinti nga mga bata nga grabe ang paghilak ni Rachel nga mabasa no sa verse 18, in Rama was there a voice heard lamentation and weeping and great mourning, Rachel weeping for her children and would not be comforted because they are not. Grabe ang gibuhis sa mga bata, grabe ang pagkatao sa atong Ginoo tungod kay adunay price gayud ang iyang pagkatao, nabuhis ang mga kinabuhi sa mga bata whilst gitago siya sugo sa Ginoo nga itago sa sila sa Egypt. Og pilay istorya during his mission ni dako na ang Ginoong Kristo og namili siya og mga 12 ka apostolis nga mabasa nato sa Matthew 19:28 nga aduna siya gisulti sa iyang mga apostolis nga diri sa Matthew 19:28. And Jesus said unto them, verily I say unto you, that ye which have followed me in the regeneration, when the Son of Man shall set in the throne of his glory, ye shall sit upon 12 thrones, judging 12 tribes of Israel. Apan ang pangutana diri nga, did the 12 apostles represented each of the tribes, or gitawag kaning was each of them from a different one of the tribes? Like for example, kay mag-roll man sila sa tribe of Israel, nga ang tribe of God, apostle bagyod sa God, nga tribe of God bagyod nga apostle, nga mujaz, o ka a tribe of Simeon, apostle bagyod nga gikan siya sa tribe of Simeon. Like for example, ang tribe of Asher, nga ang apostle, tribe bagyod ang apostle nga gikan bagi sa tribe of Asher. Ang tubag niya na ang Ginoo nila bahala nga mo arrange niya na tungod kay wala kitay gitawag og tribe affiliation sa mga apostles, gawas lamang kay Mateo nga gikan siya sa tribe ni Levi nga makita sa Mark 2:14, og si Apostle Paul nga gikan siya sa tribe of Benjamin nga mabasa sa Romans 11:1. Apan ang mga aduna ako'y mga nga kuan po din na lista no nga mga mao kani assuming ang ilang mga tribes, pero ang Ginoo ug gibahala ani kay ang Ginoo nasayod kung asa sila nga mga tribes gikan. Sama kay Philip gikan sa tribe of Asher, si Bartholomew sa tribe of Issachar, si Thomas kay Simeon, kay si Matthew kay Levi, kay James the Less kay tribe of Manasseh, kay Jude the Thaddeus, tribe of Judah, o Simon the Zealot, tribe of Joseph, o si Judas Iscariot nga tribe of Dan nga diin pulihan siya ni Matthias. Apan ang pangutana, apan ang kaning kang Peter og kay Andrew kay igsuon man ni sila, og si James og si John the Beloved, wala ta makayo masayod kung igsuon bagid sila nga tinuod o igsuon na sa pagtuo, o kaya kung igsuon man sila basig sa inahan lang og lain-lain sila nga amahan aron nga ang mga tribes
lahi-lahi gud nga mga tribes ang gi-judge sa matag apostol. Sa ato usab nga mga kinabuhing Kristohanon, dili naausab kitay mga surprising nga may tabo sa ato ang pagkakristohanon, no? Kay ang atong pagkakristohanon pag-abot sa langit aduna kitay bag-o na nga pangalan. Naay kanta nga ingon, there's a new name written down in glory and it's mine. Oh yes, it's mine. Nga diin pag-abot sa langit aduna usay pangalan nga ihatag ang Ginoo kanato, bag-o nga pangalan nga according sa Book of Revelation 2:7 nga adunay pangalan nga ihatag ang Ginoo sa tua nga ang Ginoo ray nakabalo og ikaw sa pangalan nga ihatag sa imuha. He that saith an ear, let him hear what the Spirit saith unto churches. To him that overcometh will I give to eat of the hidden manna, and will give him a white stone, and in the stone a new name written, with no man knoweth, saving he that receiveth it. Galay suon, kung ikaw nakadawat sa grasya sa kaluwasan, adunay giandam ang Dios kanimo nga nindot nga pangalan sa langit. Kung wala man ka gininduti sa imong pangalan karon, moabot ang panahon nga tagaan kag pangalan sa Ginoo nga nindot. Apan kung di lang gyapon ka nindutan sa pangalan nga hatag Ginoo sa problema na nimo. Mao na nga adunay nindot kayo ang mga benepisyo sa tao nga makaangkon sa kaluwasan tungod kay adunay mga lain-lain nga mga gasa o ganti nga mahatag sa Ginoo sa tua, labi na gid ang atong pangalan. Aduna na kitay bag-o nga pangalan nga ihatag sa Dios sa mga tao nga mga luwas. After sa human ni ana ni undergo si Ginoo sa Kristo sa kamatayon, og dinhi nagsugod ang iyang pagkahari tungod kay nadipit niya ang sin and death, og mao kani nga asaman masugod ang kaganapan sa iyang pagkahari during sa millennium, during sa kingdom age. Siya naghari na karon apan ang kaganapan gid sa iyang paghari panahon sa kingdom age. During his reign, katong nangaluwas sa Great Tribulation, maghari usab uban kaniya. Atong hinumdumano nga ang mga nga naaw say mga maluwas sa Great Tribulation, dili lang kay ang kaluwasan sa church age nga gikan sa Day of Pentecost hantod sa gitawag og kining caught up hantod sa caught up kay namagay uban dili mo tuog rapture, so caught up na lang akong words ibutang hantod sa caught up, pero parehara magiunta na nga words hantod moabot sa caught up. Mao na siya ang church age. Pero sa diha nga naapa may uban nga naluwas sa Great Tribulation. Ang pangutana na abay naluwas panahon sa Great Tribulation nga mabasa nato sa Revelation 9:9. And after this I beheld, and lo, a great multitude, which no man could number, of all nations. O daghan ang nangaluwas sa panahon sa Great Tribulation, ha? And kindreds and people and tongues stood before the throne and before the Lamb, clothed with white robes and palms in their hands. Sa verse 14, asa kinislagikan, and I said unto him, Sir, thou knowest, he said to me, these are they which came out of the great tribulation, and have washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. Naduwas sila sa panahon sa Great Tribulation, apan wala nabasa diri nga part sila sa marriage of the Lamb. Tungod kay ang ilang resurrection pag-start sa gitawag og millennial reign of Christ. Og aduna pud sad sila yung mga kabats nga mga martyr nga mga nangaluwas during sa Great Tribulation, nga mabasa nato sa Revelation 24 sa panahon sa millennial reign of Christ. Ingon diri, and I saw thrones, and they sat upon them, and judgment was given unto them, and I saw the souls of them that were beheaded, o mga kalag nga gipangputlan sa liog, for the witness of Jesus, tungod sa ilang pagsangyaw
kang Ginoong Kristo, and for the word of God, tungod sa iyang pulong sa Dios, and which have not worshipped the beast, neither his image, neither have received his mark upon their foreheads or in their hands, and they live and reign with Christ 1,000 years. Mao kani sila ang mga luwas sa panahon sa Great Tribulation nga pagabanhawon sila pagsugod sa millennial or 1,000 years. Nga mabasa nato di sa verse 5, but the rest of the dead lived not again until 1,000 years were finished. This is the first resurrection. Katong mga na tatakan og 666 og sa Great Tribulation o wala mo tuo, dili kato sila mabanhaw paghuman pa sa 1,000 years, nga din ang katong mga nangaluwas sa Great Tribulation, mao'y mga banhaw panahon sa millennial reign of Christ. O kuan kay tano kanang bulahan kay kita kay wala na ta ma-part ani nga salvation nga gawa sa pagtuo sa Ginoo, kailangan magtago-tago ta kay kung dili ta mo tago, madakpan ta sa mga sundalo. Unya, kay di man ta mo patatak og 666 atong agtang og dalungga og ulo, putlan ka sa liog. Busa karon bulahan kita nga natao nga mga generation sa church age, nga ang church age gikan sa kamatayon ni Ginoong Kristo o gikan sa Day of Pentecost hantod sa caught up, kay wa may muto og word nga rapture, caught up lang ko ibutang, kay kita nga mga church age era, dili lisod ang ato ang kaluwasan. Busa kung naay nagapaminaw karon, kung di man mumutuo nga ang pagdawat kang Ginoong Kristo, ang pagrepent, maluwas ka na, nga kung maabtan ka ni panahon na, ayaw lang yun patatak og 666 para dili ka maiapil sa kaning gitawag og Great White Throne Judgment, nga diin ang tanan nga mga klase nga mga dautan, ang dili mga unbelieving, mga abominable, and murderers, and murderers, and sorcerers, and idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone. Busa karon pa lang higala nga nagapaminaw karon, sayon ang kaluwasan. Sayon ang kaluwasan sa church age, nga mao kaning panahon na karon nga church age, ang kaluwasan sayon og daghan ang mga tao sa nagkalaing nga mga dispensation nga naibog nga matao unta sila sa church age, kay ang church age grasya ang kaluwasan. Ningon sa Ephesians 2:8-9, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. Busa ang kaluwasan karon, bisag dili kita angayan nga makaangkon apan tungod sa grasya o kaaluoy sa Ginoo, kaayo sa Ginoo, gipakaangayan kita niya. Bisag dili kita takos, apan gipakatakos kita niya sa tong pagdawat kang Ginoo sa Kristo. Bisag dili kita matarong, iya kitang gipakamatarong. Bisag dili kita balaan, iya kitang gipakabalaan. Mao na nga igala kung nagapaminaw karon, naa kita karon sa panahon sa church age. Ingon ang 2 Corinthians 6:2, now is the day of salvation. Now is the accepted time, now is the day of salvation. Karon ang takna sa kaluwasan sa church age, balikon ako, sayon ang kaluwasan apan sa Great Tribulation, maluwas ka apan ang kaluwasan niya nga panahon na lahutay, tago-tago, kay kung matatakan ka sa 666, wala ka na paglaom nga maluwas pa. Busa karon ang pinakanindot nga panahon nga makaangkon ka sa kaluwasan, nga kung ikaw magrepent lang, magbasol ka sa kasalanan, biyaanin mo mga tanang klase ng kasalanan, umutuo, musalig ka Ginoo sa Kristo, dawaton nimo siya sa imong kasing-kasing, makaangkon ka og kinabuhi nga walay katapusan. Makaangkon ka sa kaluwasan, kay balikon ako, sayon ang kaluwasan niini nga panahon sa gitawag og church age era. Magaampo kita. Labing gamahanan og balaan nga Dios, salamat kay sa imong pulong Lord nga mo Ginoong nasulti karong orasa. Akong ginaampo Lord nga ikaw Ginoo ang himaya sa pulong nga among gisgutan karon Lord, dalaygon kay ngalan Ginoo nga gitagaan mo kami karon og kahigayunan nga makahisgot na usab sa imong pulong. Akong ginaampo kanimo Ginoo nga
ikaw magalig-on sa mga tag-usa ka namo Ginoo Kristohanon sa among pagtuo Lord nga dili gid kami Ginoo labi na nga sa panahon karon nga ang panahon dili na matagna Lord, imminent na kay ang mga kalamidad Lord nga every now and then dili na matag-an nga stable ang panahon. Apan amo lang ginasalig kanimo Lord nga kami Ginoo mga lagad kanimo nga faithful Ginoo hantod sa imong pagbalik. In Jesus name we pray. Amen. Og alang sa ato ang una day ako mo hawa sa atong nga kuan karon nga serbisyo, ako pa di ay itimbaya ang atong mga kaigsunan sa pagtuo no og mga higala nagapaminaw karon labi na sa atong maigsoon sa pagtuo kay Pastor John og kay Ma'am Gladys og sa iyang anak nga si Abraham og kay Brother Solomon og sa iyang asawa nga si Runya and his family og pagtimbaya usab kay Brother Samuel Bakalanmo og sa mga Villacrucis family kay Brad Bibincio Villacrucis, especially kay Tata and Risa ug sa iyang pamilya, mayong adlaw kaninyo. Kay Brother Jim Margot ug sa iyang asawa nga si Rosalia, mayong adlaw usab kaninyo ug sa silang mga bata. O kay Brad Jewel o kay Maminda ug sa iyang mga anak, mayong adlaw usab kaninyo. Kay Brother, ako usab gi-acknowledge si Brother Winnie o Sister Ruth ug iyang pamilya, maayong sanaw kanyo. And also, I will continue to give my shout out to Joseph and Lani, akong igsuon, ug sa ilang pamilya, ug kay Brother Abs, iyang asawa si Juby, ug sa kay Mrs. Abdukal, maayong hapon kanyo, madlaw kaninyo. Kay Brother Eduardo Molina, and sa iyang asawa nga si Liberty Molina, mayong adlaw kaninyo. Kay sa mga Lastimoso family, Magallanes family, Dilia family, kay Rowen o kay Luida, kay sa mga Gabika family, kay og ako usab nga mga loved ones sa pamilya, kay Cynthia, kay Junjun, kay Giscarlo, kay Regine, kay Mika Jean, kang Rodjan, Shana Rose, kay John Vincent Oquindo, o kay Shine Oquindo, si Is, o si Libby, si Dayan, o Saddam, John Patrick, Chloe, Pearl, o kay Henry, Amor, Herbie, o kay Hina, o kay Karin, o kay Camilo Natad, o kay Rose Natad, Joshua, and Ila Zamora, kay Jitro, Chris Junel, and Julina and Ethan, og sa tanan usab ng mga daingayang people nga nagkanta kaganiha. Salamat sa inyong pagpagamit sa Ginoo og sa ato nga makaigsunan sa Independent Liberty Baptist Church o Balyangaw. Mayong adlaw kaninyong tanan og ang Ginoo sa Dios kanato magapanalangin kanunay og mao kato maayong adlaw kaninyo.